Daghan vlogs. Dagan kay kuan no. Ah, customer oh. Wala nito, mingo na. Ay, ito. Hoy, ipalata! Kunin sa kadan. Bijer kan. Bijer. Ini kayo ini. Wala na. Di overheat na. Asang. Wow, mas no? Na-overheat na kaniya? Ang driver na. Nakanaog na doon ka driver? Dili sa may flyover sa Mandawi. Nakanaog na doon? Sunog series sa flyover sa. Nakanaog na doon ka driver na? Grabe sa dira jud sa tunga. Uy, ay paduloy. Wala na kadagan. Ganiyaram na ni Unong yan. Na-overheat sa mga ni Asura. Series ba series? Ala, ayaw ka film. Na, ganyan. Taxi, apit na kami. Magsino? Alam mo, punto man na kaya. Wala na nga. Makina. Series ang isa sila ang pharmacy ni. Ang pharmacy pa lang pa. Lagi. Pa lang. Ibuhon ko ba? Ni Asura ito pag-una. Pag-akin ako. Nanay mong biro. Di lambot to eh. Dinambot to. Dili. Biro, dugay mo biro. Ano na tubig ay? Dugay kanina ako sa gamay pa. Wala nagtubig yan? Oo. Meron ka. Wala, dugay kayo. Bukan itu nggak mau biru. Ana. Wala uga, udah aku udah kayak pan, aku udah kayak damage. Ay, yan na madagan. Ito lang ang likid na. As Jeff mo, katulong. Di ba ba pagpulong to, pag nawag Aku kayak damage aja, jadi nak terus gamay pa. Hindi kanya nakasuram na gud. Mura na ko. Gamay ta ko, hindi na Wala mo sila nawag. gamay pa ba? Di, pag-akin na po. Wala ko aso. Ako na kayak damage oy. Ako na to sumiro pa, pinahan na to pag aso kanina. Yung pag-akin na po. Wala ko ya. Wala na to ni. Kirang tawag. Kirang anak ko ng duha. Ate hoy, saw ka? Hindi ikaw, ano na lagi na kaya? Ano ba rin? Aso na pasero ah. Aso. Wala. Wala ni tao. Wala ni tao. Sige ako, pintang mo na. Wala ni tao. Wala na siya mo. Motor driver na. Yang driver na na, oh. Oh, ano ka? Sa basi nang ambak to dia. Okay, ito nga, ako kayak kanina pa, hindi ka na punta kanina, pinahan pa sa. Diri sa Magikay flyover na sunog ang series. Ano binit ko rin. Kana sa karon gon. Karon man sunog. Grabe yung Oh, nakay kasi mau gani, wag sila ikuan. Diri sa flyover. Wala na rin na kagawas na. Nangambak. dito sa makina ang aso na. Oh, hadagan na lagi ni oras. Dugay na mo kung biro eh. Kuya Derek. May gani kayo pa sa Rick. Ang taxi hapit na magdaan.
Nagpalayo ko eh. Sigma nagputan niya tas ko na. Na may bumbiro. Ay, lo. Buto. Tanawa lagi. Sikap. Sa kuha na lagi. Yung dapat yung nasputo. Lagi ka rin sikap. Karon gudel lain sa gahapon. Klaro ulit. Naisay. Hindi na kayo tumbuha liya ka ta. Wali siya na ako. Wadi. Ay, yung ulog lo. Pero may ginawagan. Na. May gani kayo pa sa iro. Wala na nawag ka. Biro. Ang ito kabayin tiya ni nila. Daga na bumbiro. Karon na. Ugdaw na. Og doon ang katunga. Ako ay pahamdong ano. Mana. Wala na. Kuan bay diri sa flyover Mandawi bay babaw. Wahay ng bumbiro bay naog daw ng series. Karon gyud pre ginag-live man ko pre. Ayo kay naka-out na si Kaskiho pre. Apil na tong upaw to. Ano oras ya?